Kumusta kamong tanan din ha sa BJMP giholngan. Hinaut po nga ang tanan maayo lang. Hinaut po nga ang tanan excited sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Kinahanglan atong hangyon ang presensya sa Ginoo nga mag-uban kanato karon. Magpasalamat usab ako sa tanan nga mitabang sa mga tawo nga nag-prepare sa video, sa pagkaon, sa mga siya, o sa tanan nga mitambong gihapon sa atong Bible study. Dako ang hong kalipay nga kamo nagauban gihapon. Daghang gaampo kanato karon tungod sa kay aduna kitay mga supporter nga mitabang kanato. Kung wala sila, wala tay mahimo. Kining tanan atong gihangyo nga ang Ginoo mag-uban kanato karon. So sa dili pa kita magsugod, atong hangyoon ang presensya sa Ginoo nga mag-uban kanato. So magaampo kita. Among amahan nga langit nun, daghang salamat nining oportunidad nga kami makatuon gihapon sa imong pulong. Nagahangyo kami sa imong presensya. Nagahangyo usab kami Ginoo nga sa pag-abri namo sa Biblia, hinaut paunta nga imong abrihan ang among kasing-kasing, ang among huna-huna. Nagaampo usab kami nga walay makasamok namo karon. Hinaut paunta nga imong kamot, magapanalangin ka namo karon. Sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. So mag-review kita unsa may atong gitun-an sa usang semana. Murag dili ninyo malimtan tungod sa atong espada o sa ulo nga gusto untang buakon ni San Pedro ang usa ka sundalo nga unsa man siguro nakaon niya nga dinay sobra sa 600 ka sundalo nga midakop sa atong Ginoong Jesucristo o gusto siyang mopatay. Apan napugan sa atong Ginoong Jesucristo. O unta ang ulo ang mabuak, apan ang dalunggan lang ang naigo. So giayo ni Jesus ang dalunggan sa usa ka sundalo. O siya gidakop na untay panahon nga ang atong Ginoong Jesucristo pwede makadalagan. Kay daghang kuiba ditong dapita. Apan miingon siya ang panahon miabot na. O siya gidakop sa wala pa siya dakpa atong mahibaw-an nga sa dihang nangutana si Jesus. Kinsa inyong gipangita? Miingon sila, si Jesus nga taga Nazareth. Sa pag-ingon ni Jesus nga ako kini, sila natumba sila. Sa ngalan lang sa atong Ginoong Jesucristo natumba na sila. O siya gidakop o kapaghuman giimbestigar siya. Giimbestigar siya sa high priest, sa pinakataas nga pari, si Anas. O pila ka oras siyang giimbestigar. Paghuman, giadto na usab siya, giadto na siya sa gobernador nga si Pilato. Dili Piloto, kundi Pilato, ang gobernador nga gi-appoint sa Roma. So karon mo adto na ta didto sa kapitulo 19. Nahibalo ba mo nga ang Juan 21 lang ka kapitulo. Karon naa na ta sa 19. So dool na mahuman ang Juan. Sa pipila ka bulan, siguro sa 3 ka bulan nga pagtuon nato, dool na gyud mahuman ang sinulat ni Juan. O paghuman mo adto kita sa sinulat ni Marcos. So pero usa kita mo adto didto at magsugod na kita sa atong pagtuon. So guys, abrihan ninyo ang inyong Biblia dito sa kapitulo 19. Magsugod na tagbasa. Unya gikuha ni Pilato si Jesus og iyang gipalatos. So paghuman ning imbestigar,
iya pa yung gipalatos, iya pa yung gilatos ang atong Ginoo, gipalatos niya unsa man siguro iyang tuyo nga ipalatos man niya. Miingon siya wala siya makitang ebidensya nga si Jesus salaan apan gipalatos gihapon niya. Kabalo mo sa bata pa ko may pagkamaldito ako. Gusto kong siging magdulag kuyuko, gusto magdulag talabanog sa marble, daghan akong gustong dulaon sa akong mga silingan. O usahay focus ako dito sa dula, gusto gyud ko. Nga bisan pa ang akong inahan mitawag, misinggit na kay maniud to. Ako nagpabungol-bungol gihapon. Og sa dihang mapaos na akong inahan og tawag nako, moduol na siya nga adunay silhig. So makatilaw na kog silhig. Usay modalagan ako kay kusog kong modalagan. Apan miingon siya, kung modalagan kag layo, daghan ang latos nga imong matamaan ka. So moduol na lang ko. Og sa bisag sa una pang lambos niya, musyagit na ko bisag wala pa ko maigo. Kay basog maluoy siya. So, mautoy silhig ang akong makuha, dili kay sakit. Apan dinhi sa versikulo 1, gipalatos ni Pilato ang atong Ginoo. Unsa may mga ula ba mo kabalog unsay klase sa paglatos? Sa unang panahon, sa panahon sa Roma, tulo ka klase ang paglatos aron nga makuha ang ebidensya, musulti ka sinuod. Pero ang latos nila dili silhig, belt, bakos. So okay lang kung bakos ang ilatos nimo. Apan kung ang tumoy sa bakos adunay mga lansang, adunay mga bukog, sakit kay ni. So duha ka buok ang magbakos nimo. Sa panahon sa panahon sa mga Roma, duha ka buok ang magbakos. Tulo ka klase ang ilang sitwasyon sa pagbakos. Pananglitag prostigatio. Ang una prostigatio og ang buti pasabot gamay lang imong sala. Pananglitag nangawat lang kay manok. Mao lang gamay lang imong latigo. Ang sunod, kanang kusog-kusog, flagellatio. O kusog-kusog nila ang pagbakos. Daghan. Pero, ang pinakatulo mo ay giingon nila nga berberato. Kini ang grabe kay pananglitan og ikaw leader sa insurrecto. Nakapatay kag mga tao. Mao ni imong punishment. 40 kalatigo apan kuhaan nila usa. Ang usa tungod kay naluoy siya nimo. So ang usa mo nay kaluoy nila. Apan kung ikaw latiguhon na ka sa duha ka sundalo, unsa may mahitabo sa imong lawas sa likod nimo, sa imong tiyan nga adunay lansang og mga bones ang muigo nimo. So daghang mga panit ang makuha. Manang grabe kaayo ni. Daghang panit, usa kanila latiguhon, mangutana ang mga sundalo, musulti ka na sa tinuod, kinsa imong gipatay? Or ikaw ba ang leader sa mga insurrecto? Paghuman, di pa ka mutugan, latiguhon ka. Ang uban, wala pa gani natapos ang 39, namatay na, nahutda na og dugo. Apan ang atong Ginoong Hesukristo nabuhi gihapon. So, unsa man siguro huna-huna? Unsa man siguro huna-huna ni Jesus? Sa dihang siya nakatilaw siya ni ining mga latigo. Ang ubang mga writers, mga magsusulat, miingon nga ikaw ako dinha sa iyang huna-huna. Sa dihang siya nakatilaw siya
ni ining giingon nga berberatio ang pagbakos niya. Iyang giantos. So, paghuman paghumag bakos nimo, kini mga Romano iya kang iparade sa dina sa lungsod, sa tanang iskina maglibot-libot ka, magkarga ka og cross nga 40 ka kilos. So bugat ni. Nganong ipatuyok-tuyok kanila, mag-parade, mag-procession, aron nga makita sa mga tao mahadlok sila. Nga kung ikaw insurrecto, aduna kay krimen, mahadlok ka. Mao ni ilang style. So versikulo 2. Ang mga sundalo naghimog purong-purong sa mga sangang tunukon o gipahaom nila kini sa ulo ni Hesus. Gisuloban usab nila siya og biste nga dagtong pula. Sakit siguro sa ulo ni Hesus, so. Kay ang mga tusok niya lalum siguro kayo. Versikulo 3, og nanool sila kaniya og miingon, mabuhi ang hari sa mga Hudiyo, o gisagpa nila sila. Nahibalo ba mo sa ubang mga writers magsusulat sa Matthew, Marcos, Lucas, niining panahon na ilang gitabunan ang mata ni Hesus, o sa natabunan na ilang sagpaon si Hesus, ilang suntukon sa naong, og maingon sila, kinsay kasuntok nimo? Mga cruel ang panangasamas sa mga sundalo ni Hesus tungod lang kanimo. Og sa ako usab. Unya migula na usab si Pilato, miingon sa mga tao, karon dadon ko siya nganhi kaninyo, aron mahibalo kamo nga wala ako'y nakaplagang katarungan aron sila silutan. So iyang giingnan ang mga Farisiyo, mga pare, mga leader sa pare nga nagdala ni Hesus na karon wala ako'y nakita sa akong pag-imbestigar, pero gusto kong ipakita ninyo si Hesus unsa may hitsura na niya. Unsa man siguro plano ni Pilato, na Gobernador Pilato. Basin og gusto niya nga sa makita na sa mga leadership, sa mga pangulo, sa mga pare, nga nagkadugo na si Hesus, basig maluoy sila. Basig ang ilang konsyensya maluoy sila. Nga moingon, buhian na lang na si Hesus kay nagkadugo na nagusto. Tanaw na to kung mao ba na hitabo. Versikulo 5, busa migula si Hesus nga nagsulob sa purong-purong nga tunukon og sa biste nga dagtong pula. Unya miingon si Pilato kanila, ania siya. Versikulo 6, sa pagkakita sa kadagkuan sa mga pari o sa mga gwardiya kaniya, naninggit sila, ilansang siya sa cross. Ilansang siya sa cross. Si Pilato miingon kanila, kung mao kana, kuha siya og ilansang sa cross. Wala ako'y nakaplagang katarungan nga silutan ko siya. Ang mga Hudiyo mitubag, aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. So aduna sila balaod nga angay nga patyon, unsa man siguro ng balaura. Karon nahibaw na nato nganong patyon nila si Jesus. Tungod kay siya nagpakaanak sa Dios. So karon adunay mga daghan, adunay mga tao miingon nga si Jesus, wala miingon siya nga siya Ginoo. Si Jesus miingon nga siya anak sa Ginoo. Kung ang karabaw og naay anak, unsa may itawag nimo sa karabaw sa anak, karabaw gihapon siya.
Kung aduna ko'y duha ka babae nga anak, unsa may pagtawag, ako't usa ka tawo, ang duha na ako ka anak, tawo usab. Kay ang ilang kinaiya o ang ilang panghuna-una, ang ilang genetics, pareha man ako. So, ang amahan o ang Ginoo, silang duha adunay gahom, sila ang gabuhat sa kalibutan. Silang duha walay sinugdanan o walay katapusan. Silang duha powerful, makagagahom. So ayaw mo patuntong nga moingon nga ang ubang tao nga si Jesus wala moingon nga siya Ginoo. Karon mahibawa nato nga mo nay sulti sa mga Hudiyo nga siya miangkon nga miingon siya gipanamas-tamasan niya ang Dios kay miingon siya ang Ginoo. Pagkadungog ni Pilato niini misamot siya kahadlok. Sa diyang nadungog niya nga si Jesus miingon nga anak siya sa Dios, nahadlok siya. Gipakuha niya og sunod si Jesus, gipasulod sa palasyo. Kay nahadlok man siya. Ang una, kining mga Romano, daghan silang mga Diyos. Nag-ampo sila sa mga Diyos. Naay ubang Dios nga gikan dito sa ubang planeta. So aduna sila mga pagtuo nga ang Dios muani sa kalibutan o nga ilang ampuan. So daghan silang mga Diyos. So karon nahibawa niya nga kini si Jesus anak dinhi sa Dios. Og sa nianang gabi una usab ang iyang asawa nagdamgo. Miingon nga ayaw hilabti kana kanang tawhana si Jesus kay wala na sala. So, versikulo 9, busa mibalik siya pagsulod sa palasyo og nangutana kang Jesus. Taga-diin ka ba gayon? So gusto nang mabaon taga-diin man yun si Jesus. Hain mang planeta, hain mang bukira siya gikan. Kay nagtuo na siya, nahadlok siya nga kini siya basig og tinuod ni nga anak sa Ginoo. Kay kung ang Ginoo daghang mahimo sa iyang kaugalingon. Apan si Jesus wala motubag kaniya sa diyang gipangutana, taga-diin ba ka? Si Jesus wala motubag kaniya. Versikulo 10, busa si Pilato miingon kaniya, dili ka ba motubag kanako? Wala ka ba mahibalo nga ako may gahom sa pagbuhi kanimo o sa pagpalansang kanimo sa cross? Ingon siya, aduna ako'y gahom nga ikaw mabuhian o ikaw malansang sa cross. Ingon siya, ang imong kinabuhi naa nako. Ako'y gobernador dinhi gikan sa Roma. Unsa man siguro itubag ni Jesus sa versikulo 11. Si Jesus mitubag, wala ka untay gahom kanako kung wala pa kini ihatag kanimo sa Dios. Unsa may bote pasabot ni Jesus? Nga kung wala tuguta sa amahan, nga kini mahitabo, wala kay gahom, wala kay mahimo, kung dili itugot sa amahan. Kay kining tanan na plano na. Wala kay gahom. Kay kinsa may gabutang ni Pilato din sa mga leadership sa country, ang Ginoo ang responsable. Bisan og ang atong leadership dili maayo, bisag ang uban maayo, ang uban dili, apan ang Ginoo ang nagbutang nila dinhi. Si Trump, si Biden, si Trudeau dili sa among lugar, ang Ginoo ang gabutang nila. Ang Ginoo ang gabutang ni Pilato. Wala siya gahom kung dili ihatag sa Ginoo ang gahom. So giingnan siya sa atong Ginoong Jesucristo. Kay ngano man, kung gusto sa ubang mga sinulat, miingon si Jesus nga kung
gusto ko nga tawgon ang pulo ka legion nga mga anghel, pwedeng iyang tawgon. Pila man yung pulo ka legion? 60,000 apan tungod kay plano sa Ginoo nga siya magpakamatay sa cross. Wala niya tawga ang mga anghel niya. Hinunua gihatagan sa Ginoo og gahom kini si Pilato aron nga matuman ang plano sa Ginoo. Versikulo 12, sa pagkadungog ni Pilato niini, naninguha siya sa pagbuhi kaniya. Gusto niya buhian si Jesus. Apan ang mga Hudiyo, mga pangulo, mga pari, mga Farisiyo, naninggit sila. Kung buhian mo siya, nagpasabot ka na nga dili ka higala sa emperador sa Roma. Kay bisan kinsay magpakahari kaaway sa emperador. Versikulo 13, sa pagkadungog ni Pilato niini, gidala niya si Jesus sa gawas ug milingkod siya sa lingkuranan sa maghuhukom dito sa dapit sa ginganlan o plataporma nga bato. Sa Hebro ang ngalan niini Gabata. Hapit na kadto maudto sa bispiras sa kasaulugan sa pagsaylo. Unya si Pilato miingon sa mga Hudiyo, ania ang inyong hari. Apan sila naninggit pagtubag, patya siya! Patya siya! Ilansang siya sa cross. Si Pilato nangutana kanila, gusto ba ninyong ipalansang ko sa cross ang inyong hari? Ang kadagkuan sa mga pari mitubag, wala kami hari gawa sa emperador. Tungod niini, gitugyan ni Pilato si Jesus ngadto kanila aron ilansang sa cross. Unsa may konsensya ni Pilato. Naibalo siya nga si Jesus walay sala. Iyang giimbestigar og pila ka oras, miingon siya walay sala. Apan unsa may nahitabo? Nahadlok siya sa pagduot na sa mga desisyon. Wala niya tumana ang tinuod. Ang katarungan wala na tumana. Iyang giproteksyonan ang iyang kaugalingon. Nganong nahadlok man siya? Dinay mga panahon, kini si Pilato ang naasawa niya pag umangkon sa emperador sa Roma. Mao nang na-assign siya dinha sa Israel nga maoy gobernador. Apan daghan na siyang problema nga daghan ng report nga ang iyang trabaho sa gobernador dili maayo. Ang usa na nga magpabuhat unta siya og aqueduct. Kanang aqueduct, mura na siya kanal nga ana moagi ang tubig aron nga ang usa ka syudad mahatagan og tubig. Wala man siya kwarta. Ang iyang gihimo, nanguha siya kwarta dito sa templo. Gipadala niya ang mga sundalo nga kuhaon ang kwarta. So karon nag-report ang mga Hudiyo dito sa Roma nga kini mao ni gibuhat sa emperador, mao ni gibuhat sa gobernador. Og dinausay panahon nga naghimo siya og Dios dinha sa ilang port, sa ilang Fort Antonia. Ang mga Hudiyo dili gusto og naay mga Diyos sa ilang syudad. Kay sila dili mo tuog mga daghang mga Diyos. Mituo lang ang mga Hudiyo og usa ka Ginoo. So nag-report sila. Og nasuko ang emperador ni Pilato. So naay daghan siyang mga sala na. So karon mahadlok siya nga kuhaon siya
nga makuha ang iyang posisyon. So mao ni tabo niya nga, o sige, para dili makuha ang posisyon ako, patya na lang ng tawhana. Kamoy balita, kamoy bahala. Nang hugas siya sa iyang kamot. Wala siya nagkuhag responsibilidad. Nga unta, naibalo man siya unsay tinuod. Versikulo 17, si Jesus gilansang sa cross. Busa ilang gidala si Jesus. Migula nga nagpas-an sa cross og miabot sa dapit nga ginganlag dapit sa kalabera. Sa Hebro pa ni ginganang kini Golgotha. So sa akong giingon na ninyo, sa atong nabawan nga si Jesus ang mga skin, ang mga panit niya nakuha na, jutay na lang siguro ang dugo sa iyang lawas. Iya pang gipasan na ang cross. Gipasan pa niya ang cross. O galibot-libot pa niya sa tibuok Jerusalem aron nga makita sa tao. O dito miabot siya sa dapit sa lugar nga kalabera. Ako ni nakita dito sa pag-adto namo sa Israel. O dito gilansang siya sa cross. May duha usab ka tawo nga gilansang nila sa cross diha sa isig kakilid ni Hesus. O dito sa versikulo 9, nagsulat si Pilato og pahibalo o gipabutang niya kini sa cross ni Hesus. Ang iyang gisulat mao kini, Hesus nga taga Nazareth, ang hari sa mga Hudiyo. Versikulo 20, daghan ang mga Hudiyo nga nakabasa niini, kay ang dapit diin gilansang si Hesus, dili man layo sa siyudad. Ang pahibalo gisulat sa Hebro, sa Latin o sa Grego. Kay mao nagkadaghanang mga tao sa unang panahon, mao na mga lingwahe nila, nakasabot sila. Ang mga kadagkuan sa mga pari miingon kang Pilato, versikulo 21. Ayaw isulat nga hari siya sa mga Hudiyo, kundili nga miingon siya, ako ang hari sa mga Hudiyo. 22, apan si Pilato mitubag, ang nasulat ko, dili ko na ilisan. Kini very interesting nga ilang gibutan ni Pilato nga siyang hari sa mga Hudiyo. Nahibalo ba mo? O kitang tanan siguro nahibalo nga sa pagkatao ni Jesus, dinhay mga hari nga gikan sa Iran, gikan sa Iran. Pag adto nila sa Israel, nangutana sila, hain man na tao ang hari sa mga Hudiyo. So sa bata pa si Jesus, ang ubang mga tao sa laing lugar, nahibalo na nga si Jesus ang hari sa mga Hudiyo. Dili lang siya ang hari sa mga Hudiyo, kundi hari usab siya sa atong kasing-kasing. Tapos si Jesus ikalansang sa mga sundalo dito sa cross. Gikuha nila ang iyang sapot o gibahin-bahin. Sa upat, usa ka bahin sa matag sundalo. Gikuha usab nila ang biste nga taas nga walay tinahian. Ang mga sundalo nag-ingnanay, dili nato kini gision. Magripa hinon kita kung kinsay makapanag-iya niini. Nahitabo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon. So kining tanan nga nahitabo, nasulat na ni sa Old Testament. 500 years before, nga wala pa si Jesus, nasulat na kung unsa may tabo. Bisan ang pagbahin-bahin sa iyang sinina. Dinhi gikuha ni sa Old Testament. Gibahin-bahin nila ang akong sapot.
o giripahan nila ang akong bisti. Busa gibuhat kini sa mga sundalo. So unsay giingon? Si Jehovah ang gaingon nga gibahin-bahin nila ang akong sapot. So si Jehovah o si Jesus pareha lang. Giingon siya og giripahan nila ang akong bisti. So kinsa day nagpakamatay dito sa cross? Ang Ginoo. Dool sa cross si Jesus nagbarog ang iyang inahan. Dool sa cross ni Jesus nagbarog ang iyang inahan si Maria, og ang igsuon sa iyang inahan si Maria, og ang asawa ni Cleophas og si Maria Magdalena. So upat ka Maria didto og usa ka lalaki si Juan. Hain man tong ubang mga disipulo. Hain man si Pedro. Hain man si James. Si Matthew. Upat ka babae ug usa ka lalaki si Juan. Kini si Maria Magdalena sa ubang mga writings mao ni usa ka babae nga gikuhan og daghang mga himo ni Satanas nga gikuha ni Jesus. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan o sa tinunan nga iyang gimahal. Tinunan nga iyang gimahal mao si Juan. Kini siya ang nagsulat sa libro nga Juan. Nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan. Babaye, siya ang imong anak. Gitulo ni Jesus si Juan. Iyang giinan ang iyang inahan. Ang babae nahibalo kita dako kay ng respetar sa ilang pinulungan. Mingon siya iyang gitugyan ang iyang inahan ni Juan. Si Juan iyang igtangsa ni. Unya mingon siya sa tinunan. Si Juan gyapon siya ang imong inahan. So kaniadto gidala sa tinunan si Maria aron dito na mupuyo sa ilang balay. Ang pagkamatay ni Jesus. Human niini, versikulo 28, si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na og aron pagtuman sa kasulatan, miingon siya, giuhaw ako. Kining tanan di ay nasulat na, natuman na ang tanan. Dito may usa ka panaksan nga puno sa suka o gitunlob nila ang esponga sa suka o gibutang sa usa ka sanga sa isupo o giisa nila kini ngadto sa baba ni Jesus. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya, natapos na. Unya miduko siya og namatay. Unsa may nahitabo niini? Mingon si Jesus, natapos na. Sa orihinal nga Griego, ang buti pasabot, tetelestai. Natapos na. Sa ilang sinultian, pananglitan. Pananglitag ang amo. Iyang gisugo ang iyang sulugoon nga maglimpyo ka didto. Paghuman nga nalimpyo na ang sulugon mo balik, muingon nga tetelestai, natapos na ang imong gisugo. Posible usab ni nga ang meaning nga natapos na, panalitag na negosyo, ni utang ka. Paghuman nakabayad ka na sa utang, imong ingnon nga tetelestai, natapos na ang atong utang. Kini interesting kaayo ni. Kay 15 ka tuig na karon, mipalit ko gyuta di na say malalod. Gibayran na nako. Ang akong gipalitan miingon na natapos ng tanan. Apan namatay man siya.
Karon ang mga anak nila nga mga dato, dili sila maghatag og deed of sale nako nga akong napalit na ako'y balay didto, ila nakitang balay. Pila na ako ka business nga moingon nga hatagan nimo kog deed of sale para ako ning ma-register. Dili sila mohatag. Dili sila moingon nga titulistay nga naaman ko'y resibo nga nabayaran na. Apan dili gyapon sila mohatag. Dili sa moingon nga natapos ng tanan og unsa may but ipasuot ni Hesus kami ingon siyang titulistay. Gisugo siya, mingon si Hesus, natapos na ang tanan. Unsa may natapos? Unsa may natapos? Ang pagsugo sa amahan nga iyang lukaton ang atong mga sala. Sa ako nagiingon, adunay istorya nga nahitabo ni sa Amerika, nakadungog na mo niini. Usa ka judge nag-atubang ning usa ka babae nga overspeeding, kusog kayong iyang sakyanan. So adunay penalty. Bingon ang judge, kusog kayong mong sakyanan, pug makabangga ka daghang mamatay, kinahanglan adunay penalty. Dili lang 15,000 pesos, kundili daghan kayo, taas kayo ang penalty. Pagka maniyag hatag sa sentensya nga ikaw mubayad ka, nanaog ang judge. Pagkanaog niya iyang gihalog ang babae. Daghang natingala. Pag humaghalog niya, mikuha siya sa iyang bulsa. Nagkuha siya kwarta. Mingon siya, ako ang magbayad niini. Siya ang gahatag og sentensya, siya usabang magbayad. Nganuman, kay iya man dayang anak katong babae nga iyang gihatagag multa. Apan tungod sa iyang gugma, siya ang nagbayad. Kinahanglan gyud nga kay tungod ka siya judge, magsentensya siya sa tinuod gyud. Iyang gisentensya ng iyang anak. Apan siya ang gabayad. Maunay nahitabo kanato usab. Maunay giingon ni Hesus nga natapos na. Natapos na ang utang. Akong gibayaran. Unsa man ning utang nga giingon nga natapos na? Sa dihang sa paghimo sa mga tao, sa paghimo sa tao nila ni Adan ug ni Eva, sa sugod pa maayong kinabuhi nila. Apan ikaw ug ako nahibalo nga sila nagkasala, dako kaayong sala nila. So gipapapwa sila dito sa garden sa Eden. Og sila gitunglo. Og sila mingon ang Ginoo nga ang inyong mga anak itunglo kamo makasasala na. Kitang tanan nga mga anak ni Adan ug ni Eva makasasala. Gitunglo kita, dili kita makaadto sa lugar nga gipreparar sa atong Ginoo dito sa gingharian. Ang atong destination mao ang impyerno. Apan ang Ginoo sa gugma. Maunay parte sa Ginoo nga mohigugma siya. So, ang Ginoo nakahibalo nga ikaw ako dili makabayad. Dili makabayad sa utang sa gihimo sa atong mga sala. Ang gihimo niya gikan sa langit, nanaog siya dire. Iyang gipadalang iyang anak. Ang Ginoo nagpakatao aron nga paliton, aron nga siya ang magbayad sa atong mga sala. So maunay gihimo sa atong Ginoo. Maunay gihimo dito sa Kalbaryo. Sa dihang gilatigo si Hesus. Mga lansang nga may naigo ang iyang likod, ang iyang mga panit na nakuha sa iyang gihuna-una.
mao to'y bayad sa imuang sala ug sa akong sala. Unsa kadako sa gugmag ang gihimo sa Ginoo. Lain ang gugma nga atong mahibaw-an. Ang mga lalaki kusog kayong mangbula sa mga babae nga gigugma kita sa tibokong kinabuhi. Apan dili din na tinuod. Nang bula lang. Dili na ang gugma nga atong giistoryahanay karon. Lain ang gugma sa atong Ginoong Hesukristo. Mas lalum ang gugma niya. Kay gugma nga magsakripisyo. Gugma nga walay makuha. Unsa may makuha sa Ginoo nato? Nga siya anaaman niya ang tanan. Gigugma niya ta. So, ang akong pangutana karon, musalig ba mo sa gihimo ni Jesus dito sa Kalbaryo? Musalig ba mo nga, musalig mutuo ba kamo nga gipalit na kita? Ikaw dili tag-iya sa imong kaugalingon. Ang Ginoo ang tag-iya nimo. Nahibawan nato. Sumora yun, natapos na ang misyon, natapos na ni Jesus. Versikulo 31, ang kadagkuan sa mga Hudiyo mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga batiis sa mga tao nga gilansang sa cross ug unya kuhaon sila. Nganong balion man aron nga mamatay dayon. Kay gusto nilang ilubong. Gihimo nila kini kay adlaw man kadto sa pagpangandam, ug dili sila buot nga magpabilin ang lawas dito sa cross sa adlawng Sabado. Kay ang umabot nga adlaw igpapahulay balaan man kaay nila. So para nga magselebrar sila sa Sabado, gusto nilang kuhaon na ilubong na katong tulo ka tawo. Uban na ang atong Ginoong Hesukristo. Aron nga makaselebrar sila sa ilang Sabado. Wala mo sila makabalo nga ang gilansang nila sa cross maoy gabuhat sa adlawng igpapahulay. Versikulo 32. Busa nangadto ang mga sundalo ug ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa cross uban kang Hesus. Apan sa pagduol nila kang Hesus, nakita nila nga patay na siya. Busa wala nila baliya ang iyang bitiis. Apan ginamit ang iyang bangkaw. Giduslak sa usa sa mga sundalo ang kilid ni Hesus. Og diha mibuhagay ang dugo sa tubig. Iyang giduslak ang lawas ni Hesus. Bisag patay na, iya gyapon giduslak. 35. Ang taong nakakita niining hitabua, nagpamatuod niini aron motuo usab kamo. Tinuod o kasaligan ang iyang gisulti og nahibalo siya nga nagsulti siya sa tinuod. Kining tanang nahitabo gisulti ni Juan kay siya nakakita. Gihimo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, walay bukog niya nga balion. So gitagna na ni pila ka gatos ka tuig nga ang Misaya walay bukog nga balion. Og may lain pa gayong bahin sa kasulatan nga nag-ingon, ang mga tawo nga mutanaw kaniya nga ilang giduslak. Gilubong si Jesus. 38, humani ini si Jose nga taga Arimatea miangyo kang Pilato nga kuhaon niya ang lawas ni Jesus. Si Jose usa ka sumusunod ni Jesus apan sa tago. Sa tago lamang kay nahadlok man siya sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Gitugutan siya ni Pilato, busa miadto si Jose
o gikuha niya ang lawas ni Hesus. O si Nicodemo, kabalo ka ni Nicodemo sa kapitulo 2. Si Nicodemo nga miadto ni Hesus sa gabi. Dito nagsugod ang born again. Kinahanglan magpakatawo pag-usab kan Nicodemo. Si Nicodemo ang nakikita kang Hesus usa niya na kagabi, mikuyog kaniya dala ang sinagol nga erba, mga mera og sabila nga ang gidaghanon mokabat og 50 ka kilo. Mao ni ilang pagpreparar, mao ni imbalsamar nila sa unang panahon. Unya gikuha nila duha ang lawas ni Hesus og ilang giputos og panaton nga lino uban sa mga erba, kay mao man kini ang nabatasan sa mga Hudiyo sa pag-andam sa minatay alang sa paglubong para dili din mabaho. 14 versikulo 41, may usa ka tanaman dito sa dapit diin gilansang si Hesus, og sa maong tanaman may usa ka lubnganan nga wala pagayod kalubngi. Sa pag-adto namo sa Jerusalem, ako ni sila nakita. O kay adlaw man kadto sa pagpangandam ug duol raman ang lubnganan, ilang gipahimutang ang patayng lawas ni Hesus didto. Dinhi nahuman ang kapitulo 19. Mga igsuon dina sa BJMP. Unsa may inyong pagbati? Unsa may inyong paglantaw sa atong Ginoong Hesukristo? Sa dihang nahibaw-an ninyo nga gihatag niya ang iyang lawas, nagsakripisyo siya para kanimo ug kanako. Unsa may imong buhaton? Imo ba ning tagdon o dili? Aduna ba'y pagbag-o sa imong kinabuhi? Kay kung tinuod nga imong gihangyo ang Espiritu Santo nga mosulod sa imong kinabuhi, adunay pagbago sa imong kinabuhi. Aduna kay kaluwasan. Bisan sa kalisod sa inyong kinabuhi, kung aduna si Hesus, aduna kamoy paglaom sa kinabuhi. Mag-ampo kita. Among amahan